Ako si Hansela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Nagpuyo kita sa usa ka matahom nga kalibutan. Makita nimo sa imong palibot ang mga katingalahang butang. Balikan nato ang sinugdanan ug tan-awon nato kung unsa ang mga istorya sa Biblia. Karong adlaw, paminawan ninyo ang istorya sa paghimo sa kalibutan. Ang pagmugna sa kalibutan. Sa sinugdan, gimugna sa Ginoo ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan kaniadto wala pay porma ug hawan pa. Nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangit-ngit. Ug ang espiritu sa Ginoo nagalihok diha ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Ginoo, muhayag. Ug diha-diha mihayag. Nakita sa Ginoo nga maayo ang kahayag. Unya gibulag niya ang kahayag ug ang kangit-ngit. Gitawag niyag adlaw ang kahayag ug ang kangit-ngit gitawag niyag gabii. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mutungha ang wanang aron nga mabahin ang tubig. O gihimo sa Ginoo ang wanang nga nagabulag sa tubig sa ibabaw ug sa tubig sa ubos. Kini nga wanang gitawag sa Ginoo nga kawanangan. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Ginoo, matingob sa usa ka dapit ang tubig ubos sa kawanangan, aron mutungha ang malang dapit, ug natuman kini. Gitawag niya yuta ang malang dapit, ug dagat ang natingob nga tubig. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Unya miingon ang Ginoo, manurok sa yuta ang nagkalain-laing tanom, ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikatulong adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mutungha sa kalangitan ang mga butang nga naay kahayag aron sa pagbulag sa adlaw ug sa gabii, ug mahimong ilhanan sa pagsugod sa mga panahon, mga adlaw ug mga tuig. Mudanag sila sa kalangitan sa paghatag ug kahayag sa kalibutan. Ug natuman kini. Nahimo ang duha ka dagkong mga butang nga may kahayag. Ang mas dako mao ang adlaw nga muhayag ug kahayag kun adlaw. Ug ang gamay mao ang bulan nga muhatag og kahayag kun gabii. Nahimo usab ang mga bituon. Gipahimutang sa Ginoo kini nga mga butang sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan kun adlaw ug gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag ug sa kangit-ngit. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaapat nga adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mapuno sa nagkalain-laing mga mananap ang katubigan. Ug maglupad sa kahanginan ang nagakalain-laing mga mananap. Busa gihimo sa Ginoo ang dagkong mga mananap sa tubig,
ug ang tanang matang sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig. Apil ang tanang matang sa mga mananap nga nagalupad. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Unya, gipanalanginan niya kining tanan nga nagaingon. Lakaw kamo og pagpadaghan, kamong mga mananap sa tubig ug mga mananap nga nagalupad. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Ginoo. Tungha ang nagkalain-laing mga nanap diha sa yuta. Ang mga hayop nga ihalas ug dili ihalas. Ug mga hayop nga nagakamang ug natuman kini. Gibuhat sa Ginoo kini nga mga mananap ug nakita niya nga maayo kini. Unya miingon ang Ginoo, magbuhat kita og tawo nga sama kanato. Gamhan nila ang tanang matang sa mga mananap ug nagapuyo sa tubig. Ang nagalupad, ang nagalakaw ug ang nagakamang. Busa, gimugna sa Ginoo ang tawo, lalaki ug babayi, nga sama kaniya. Ug gipanalanginan niya sila nga nagaingon, panganak kamo ug daghan aron maluhop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini ug kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap. Unya miingon ang Ginoo, gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga adunay liso ug tanang bunga sa mga kahoy ingon nga inyong pagkaon. Ug gihatag ko usab sa tanang mga mananap ang tanang lunhang tanom ingon nga ilang pagkaon. Ug natuman kini. Gitan-aw sa Ginoo ang tanan niyang gibuhat ug nakita niya nga maayo gayud kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaunom nga adlaw. Human ug mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Nahuman niya kini sulod sa unom ka adlaw. Ug mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Gipanalanginan niya ang ikapitong nga adlaw ug giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlawa, mipahuway siya human niya gimugna ang tanan. Mao kini ang sugilanon mahitungod sa pagmugna sa kalangitan ug sa kalibutan. Thank you for watching our first story. Please subscribe to our channel so that you can see more of our wonderful stories in Bisaya language. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Salamat sa pagbisita sa akong channel. Karon, atong ipadayon ang mga istorya sa Biblia. Ang mga kinutlo sa Biblia ning basahona gipamubo nako. Gihanay sila sa yanong pinulungan aron ang mga gagmayng kabataan makasabot sa ilang kahulugan. Hello my friends! Welcome to my channel. I'm so happy that you have visited this channel to listen to the stories of the Bible. I have shortened the stories and I'm using simple words in Cebuano language so that young readers can understand.
and also so that foreigners and fellow Filipinos who are learning Cebuano language can understand and learn the language easily. And now, as we begin the next story, please subscribe now and hit the like button so that you can be notified on my next upcoming videos. Daghang salamat! Ang unang sala. Ang unang lalaki ug babayi nga si Adan ug Eva nagpuyo sa usa ka matahom nga tanaman nga gihimo sa Dios alang kanila. Apan si Satanas mianhi ingon nga usa ka tuso nga bitin ug gitintal niya si Adan ug Eva. Nakigstorya kay Eva ang bitin ug kini nangutana sa iya. Giingnan ba mo sa Diyos nga dili ka mo magkaon sa bunga sa mga kahoy? Dili. Ang kahoy ra sa tunga ang gibawal sa amo, tubag ni Eva. Kung kami mukaon ni ini, kami mamatay. Ug mitubag ang bitin. Dili ka mamatay. Miingon ang bitin. Adunay rason nganong dili gusto sa Dios nga mukaon mo gikan ni ini nga kahoy. Kay kung mukaon mo sa prutas ni ani, mahisama ka kaniya. Mahisama kag Dios. Mahibal-an nimo kung unsa ang iyang nahibal-an. Ug tungod ni ani, mikaon si Eva sa prutas. Ug iyang gihatag ang uban kang Adan nga kauban niya. Mikaon sab si Adan. Ug diha-diha dayon, nahibal-an nila ang mga butang nga wala pa nila nahibal-an kaniadto. Usa ka butang nga ilang nahibal-an, mao nga sila naghubo. Nagdali-dali dayon sila gitahi nila ang mga dahon aron matabunan ang ilang kaugalingong lawas. Wala pa sila nakabati o kahadlok o kaulaw kaniadto. Apan karon, nakaamgo sila nga adunay sayop. Adan, ang Diyos mitawag. Eva, nagtago mi, tubag ni Adan. Naghubo mi. Ug miingon ang Diyos, nasayod ka ni Ana, tungod kay mikaon kagikan sa bawal na kahoy. Nang hupaw ang Diyos. Unya, gibasol ni Adan si Eva. O gibasol ni Eva ang bitin. Silutan ko kamo, ang Diyos miingon kanila. Halas, kinahanglan nga magkamangka sa imong tiyan. Ang anak sa usa ka babayi magpildi kanimo. Eva, sugod karon makabati kag kasakit sa pagpanganak. Adan, sugod karon maglisod na og tubo ang mga tanom. Maglisod kag pagpangitag pagkaon. Unya ang Dios naghimog mga biste alang kang Adan ug Eva ug gipapahawa niya sila sa tanaman. Nagbutang siya didto ug anghel nga may nagdilaab nga espada, aron dili na sila makabalik sa tanaman na Eden. Ug mao kana ang istorya sa unang sala. Sa sunod natong episode, atong susihon kung unsay nahitabo kay Adan ug Eva paggawas nila sa tanaman sa Eden. If you have any comments or suggestions, you may contact me in my Facebook page, Bisaya for Kids by Mama Amor. Please share this video to your friends and family so that they may also learn Bisaya language, and of course, so that kids can learn the stories of the Bible. Salamat! Bisaya for Kids! Woo-hoo! Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Karon ipadayon nato ang mga basahon sa Biblia.
Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woo! Si Noah sa English matawag kini nga Noe sa Binisaya. Ug mao kini ang istorya ni Noah o Noe ug ang lunok. Ang yuta napuno sa mga tawo. Apan sila nakasala pag-ayo nga ang Dios nagbasol nga iyang gibuhat sila. Nakahukom siya nga magpadala og dakong lunop aron mabanlas ang tanang katawhan. Adunay usa ka tawo nga ginganlag Noe nga dili sama sa uban. Si Noe nahigugma sa Dios ug mituman kaniya. Nakahukom ang Diyos na luwason si Noe ug ang iyang pamilya gikan sa lunok. Si Noe may usa ka asawa ug 3 ka anak. Ang ngalan sa iyang mga anak nga lalaki mao si Sem, Ham ug Yapet. Ug ang matag usa niining mga anaka may usa ka asawa. Busa 8 ka tawo ang pamilya ni Noe. Ang Diyos karon nagsugo kang Noe sa pagtukod sa usa ka dakong arka. Kining arkaha maoy dako sama usa ka barko. Apan kun tan-awon maurag usa ka dako nga taas nga kahon. May 3 kini kaandana. May mga lawak kini alang kang Noe ug sa iyang pamilya. Sa mga mananap ug sa mga pagkaon ilang gikinahanglan. Ang Dios misulti kang Noe. Ako magpadala og usa ka dakong lunop sa tubig ug laglagon ang tibuok kalibutan. Ang tanang di makasakay sa arka mamatay. Si Noe ug ang iyang mga anak misugot sa Dios ug misugod sa pagtukod sa arka. Apan ang ubang mga tawo nangatawa lamang, walay bisan kinsa nga mituo kang Noe. Tapos sa daghang tuig, ang arka nahuman. Karon ang Dios misulti kang Noe sa pagpasulod sa mga mananap ug mga langgam sa arka. Ang Dios miingon nga pasudlon nga tinagurha ang pipila ka matang sa mga mananap, laki man ug bayi. Apan sa ubang mga matang sa mga mananap, ang Diyos misulti kang Noe sa pagpasulod ug tinagpito. Gituman gayud ni Noe ang giingon sa Diyos. Human ni ana, si Noe ug ang iyang pamilya usab misulod sa arka. Unya ang Diyos misira sa pultahan. Giserhan sa Diyos ang pultahan. Ang tubig nahulog gikan sa langit ug misaka gikan sa kadagatan ug mga lanaw. Ang tanang patag na yuta natabunan. Bisan ang kinatas-ang kabukiran nahanaw ilalom sa baha. Nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Ang tanang katawhan ug mananap sa gawas sa arka nangamatay. Sa kasamtangan, si Noe ug ang iyang pamilya ug ang tanang mananap luwas sulod sa arka nga naglutaw sa baha. Ang Diyos wala makalimot kang Noe bisan sa makadyot. Ang Diyos nagpadala og hangin sa paghuros. Mihubas ang tubig. Human sa 5 ka bulan, ang arka nahipatong sa bukid sa Ararat. Nagpadala si Noe og usa ka salampati. Sa dihang wala na kini mobalik, nasayod siya nga luwas na kini. Sa namalan na ang yuta, gisugo sila sa Dios nga manggawas sa arka. Ang unang balangaw. Dayon si Noe ug ang iyang pamilya misugod sa usa ka bag-ong kinabuhi
sa gawas sa arka. Nagbutang ang Diyos ug balangaw sa langit, isip usa ka saad nga dili na niya bahaon pag-usab ang tibuok kalibutan. Mga bata, unsa nang balangaw? Nakakita ka na ba sukad og balangaw? Tama, matawag kini nga rainbow sa English. Ang balangaw o rainbow nagrepresentar sa saad sa Ginoo nga dili nagayud niya laglagon pag-usab ang kalibutan pinaagi sa usa ka lunok. If you have any comments or suggestions, you may contact me in my Facebook page, Bisaya for Kids by Mama Amor. Please share this video to your friends and family so that they may also learn Bisaya language, and of course, so that kids can learn the stories of the Bible. Salamat! Ang daotang hari mimando sa Ehipto. Sulod sa daghang tuig, ang dakong pamilya ni Jacob nagpuyong malinawon sa Ehipto. Ug usa ka bag-ong paraon nga wala makagusto sa mga Israelita na himong hari sa Ehipto. Busa, kining daotang paraon nag-ulipon sa mga Israelita. Nagpugos siya sa mga Israelita sa paghago gayod sa pagtukod ug mga siyudad. Apan sa gihapon, ang mga Israelita nagpadayon pagdaghan. Unya, ang mga Ehiptohanon nangalisang nga modaghan kaayo ug magmakos ganon gayod ang mga Israelita. Nahibalo ka ba unsa gibuhat ni Paraon? Iyang gipahimangnuan ang mga mananabang babayi nga mipahimugso sa mga bata sa mga Israelitang inahan. Patyo ninyo ang matag batang lalaki nga matao. Apan kini sila buutang mga babayi ug wala sila mupatay sa mga bata. Busa si Paraon mimando sa tanan niyang mga tao. Patya ang Israelitang mga batang lalaki. Ang batang mga babayi lamang ang tugutang mabuhi. Dili ba makalilisang butang kanang gisugo? Tan-awon ta sa unsang paagi ang usa sa mga batang lalaki na luwas. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Usa ka adlaw, naay usang batang lalaki nga gianak. Ang inahan nagtago sa iyang bata hangtod nga siya nag-edad 3 ka bulan. Tungod kay dili siya gusto nga mapatay siya sa mga Ehiptohanon. Apan nasayod siya nga mahimo siyang mapalgan. Busa, iyang gisulod ang bata sa usa ka takupis ug giputang ang takupis sa tag-as kasagbutan dapit sa suba sa Nilo. Ang igsoong babayi sa bata nga si Miriam gisultihan nga motindog duol ug tan-awon unsay mahitabo. Sa wala madugay, ang anak babayi ni Paraon milugsang sa suba sa Nilo aron maligo. Nakit-an dayon niya ang takopis. Iyang gisultihan ang usa sa iyang ulipong mga babayi sa pagkuha sa takopis. Unya iyang giablihan kini ug nakita ang katahom gayud nga bata. Ang prinsesa naluoy sa bata ug walay gusto nga patyon siya. Ang prinsesa nagsagop sa bata nga iyang kaugalingong anak.
ug gipanganlan niya ni nga Moises. Kana mao ang paagi nga si Moises nagdako sa balay ni Paraon. Si Moises nagdako nga maalam ug bantugan. Usa ka adlaw sa dihang 40 anyos ang iyang panuigon, si Moises miadto sa bagsusi sa kahimtang sa iyang katawhan. Iyang nakita ang usa ka Ehiptohanon nga nagbunal sa usa ka Israelitang ulipon. Busa, si Moises mibunal sa Ehiptohanon ug kini namatay. Si Moises karon nalisang. May mga tawo nga nakakita sa iyang gibuhat. Pagkaugma ni ani, bisan gani si Paraon nakabati sa balita ug misugog mga tawo nga mupatay kang Moises. Busa si Moises mipahawa sa Ehipto. Si Moises didto mikalagyo sa yuta sa Midian. Didto nahimamat niya ang pamilya ni Jethro. Naminyuan niya ang usa sa iyang mga anak nga babayi, si Zipporah, ug nahimong usa ka magbalantay. Sulod sa 40 ka tuig, siya nagpuyo sa yuta sa Midian. Unya usa ka adlaw, ang usa ka katingalahang butang nahitabo nga nag-usab sa tibuok kinabuhi ni Moises. Si Moises naglakat gayod paingon sa bukid sa Horeb aron mangitag sagbot para sa mga karnero. Nakita niya ang usa ka kupong-kupong nga nagdilaab. Apan kini wala masunog. Sa iyang gipadulan ang usa ka tingog migula gikan sa kupong-kupong nagkanayon. Ayaw pagpaduol kaayo. Kuhaa ang imong mga sapin. Tungod kay ikaw nagbarog sa usa ka balaang yuta. Ang Dios kadto ang nagsulti pinaagi sa usa ka manulunda. Busa si Moises mitabon sa iyang nawong. Matud sa Dios, akong nakita ang pag-antos sa akong katawhan sa Ehipto. Ako magluwas kanila ug ikaw mao ang akong ipadala sa pagpanguna sa akong katawhan sa paggawas sa Ehipto. Apan na malibad si Moises. Dili ako takos. Unsaon ko sa pagbuhat kini ug kinsa ang isulti ko nga nagpadala kanako. Ug ang Dios mitubag. Kini mao ang imong igasulti. Si Jehovah ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Nagpadala kanako nganha kaninyo. Unya ang Ginoo naghatag kang Moises og gahom sa pagbuhat sa pipila ka milagro. Ingkaso ang mga Israelita dili motuo kaniya. Una, si Moises milabay sa iyang sungkod sa yuta ug kini nahimong bitin. Sunod, ang Dios nagsulti kang Moises sa pagbutang sa iyang kamot sa ilalom sa iyang sapot. Gihimo niya ug sa paghulbot niya maurag kini gitakbuyan sa daotang sakit nga gitawag sanla. Unya, ang Ginoo naghatag kang Moises og gahom sa pagbuhat sa ikatulong milagro. Sa katapusan ang Ginoo miingon, sa dihang buhaton mo ning mga milagroha, ang mga Israelita mutuo nga ako nagpadala kanimo. Tapos niadto si Moises mipauli sa iyang pamilya ug nananghid nga siya mobalik sa Ehipto. Sa sunod natong episode, atong susihon kung unsa ang nahitabo sa pagbalik ni Moises sa Ehipto.
paglabang sa pulang dagat. Yan sila. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Tan-awon takon na unsa si Moises ug ang mga Israelita pagkahumanilag hawa sa Ehipto. Mga bata, siguraduha nga nakita na nimo ang part 1 ug part 2 sa istorya ni Moises. Ingon sa atong nakatunan, ang mga Israelita nakahimo sa pagbiya sa Ehipto human sa pulo ka hampak. Dulan sa 600,000 ka Israelitang mga lalaki ang mibiya, maingon man sa daghang babayi ug kabataan. Uban kanila mikuyog ang usa ka dakong gidaghanon sa ubang katawhan nga nahimong mga magtutuo ni Jehovah. Silang tanan nagdala sa ilang mga karnero ug mga kanding ug mga baka uban kanila. Human sa pipila ka adlaw, ang mga Israelita nahiabot sa pulang dagat. Didto na mahulay sila. Sa kasamtangan, si Paraon ug ang iyang mga tawo misugod sa pagbati sa kaguol nga ilang natugutan paglakaw ang ilang mga ulipon. Busa, si Paraon nag-usab sa iyang hunahuna sa makausap pa ug siya ug ang iyang kasundaluhan sa kaabtik misugod sa paggukod sa mga Israelita. Sa dihang nakita sa mga Israelita si Paraon ug ang iyang kasundaluhan nga nagsing-abot nangalisang kaayo sila. Unya si Jehovah nagsulti kang Moises sa pagtuyod sa iyang sungkod sa ibabaw sa pulang dagat. Sa pagtuyod niya, si Jehovah mipahinabo sa usa ka makusog nga hangin sa paghapak. Ang mga tubig sa dagat miiway ug mipundo sa duha ka kilid. Unya, ang mga Israelita misugod sa pagbaktas latas sa usa ka mamalang yuta. Sa katapusan, ang mga Ehiptohanon nakahimo sa pagkakita sa mga Israelita. Busa sila nagdali sa paglatas sa dagat sa pag-agpas kanila. Sa paglatas nila, gipahinabo sa Dios nga malintuwad ang mga ligid sa ilang mga karo. Ang mga Ehiptohanon nangalisang ug nakaamgo nga si Jehovah maoy nakig-away dapig sa mga Israelita batok kanila. Apan kini maoy ulahin na kaayo. Kini maoy dihang si Jehovah nagsulti kang Moises sa pagtuyod sa iyang sungkod ibabaw sa pulang dagat. Sa paghimo niya niini, ang mga bungbong sa tubig misugod sa pagbalik ug nagtabon sa mga Ehiptohanon. Ang tibuok kasundaluhan misunod sa mga Israelita ngadto sa dagat. Walay usang Ehiptohanong nakalingkawas nga buhi. Dulan sa duha ka bulan human sa ilang pagbiya sa Ehipto, ang mga Israelita nakaabot sa bukid sa Sinai nga gitawag usab og Horeb. Ang Diyos misulti kang Moises sa pagtungas sa bukid nga mag-inusara. Si Moises mipabilin sa bukid sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Gipalibutan sa kalayo ug aso ang bukid. Ug ang Diyos mikunsad aron sa pagsugat ka Moises.
Unya, gihatag sa Dios kang Moises ang napulo ka sugo. Diha sa duha ka papan nga bato. Ang unang sugo. Ayaw pagsimba ug laing mga Diyos. Ayaw paghimo ug mga idolo. Tagda ang akong ngalan uban ang pagtahod. Tagda ang adlaw nga igpapahulay isip usa ka espesyal nga adlaw. Tahura ang imong ginikanan. Ayaw pagpatay. Pagmaunungon sa imong bana o sa imong asawa. Ayaw pangawat. Ayaw pamakak. Ayaw kasina sa mga tawo o kung unsa ang ilang gipanag-iya. Karon, nahibal-an na sa mga tawo kung unsaon pagsunod sa Dios. Mao kadto ang napulo nga sugo sa Ginoo. Bisaya for Kids! Nahibalo ka ba sa ngalan sa labing kusgan nga tawo nga nabuhi sukad masukad? Siya usa ka maghuhukom ginganlang si Samson. Ako si Hansela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Ang labing kusgang tawo. Sa makausap pa, ang katawhan misupak sa Ginoo. Busa, gitugutan sa Dios ang mga Filistihanon nga maghari kanila. Sulod sa kap-atan katuig, ang mga Filistihanon maoy daotang mga tawo nga nagpuyo sa Kanaan. Sila sa pagkamatuod nagdaot sa mga Israelita. Unya, nagpili ang Ginoo ug usa ka tawo nga ginganlag Samson aron sa pagluwas kanila. Ang Ginoo naghatag kang Samson sa iyang kusog. Usa ka anghel misaad sa inahan ni Samson nga siya makabaton og usa ka anak nga lalaki. Niingon siya, ang imong anak nga lalaki magpangulo sa pagluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon. Kinahanglang mohimo si Samson og tulo ka saad sa Dios. Una, ayaw gayud pag-inom og bino. Ikaduha, ayaw paghikap sa patay nga mga butang. Ikatulo, ayaw gayud pagputol sa iyang buhok. Gibuhat sa Dios si Samson nga kusgan kaayo. Kausa ni ana, samtang si Samson miadto sa mga Filistihanon, nakapatay siya sa usa ka dakong leon pinaagi sa iyang mga kamot lamang. Nakapatay usab siya ginatos kadaotang Filistihanon. Sa ulahi, si Samson nahigugma sa usa ka babayeng ginganlag Delilah. Apan si Delilah kay usa ka espiya. Ang mga Filistihanon misugo kang Delilah. Ang mga pangulo sa mga Filistihanon misaad kaniya nga ang matag-usan nila muhatag og usa ka libo ug usa ka gatos nga salapi. Kun siya mutug-an kanila ngano si Samson kusgan kaayo. Busa, si Delilah sigig nangutana kang Samson ngano nga siya kusgan kaayo. Sa sugod, si Samson wala mitug-an
sa hinungdan sa iyang kakusgan. Sa katapusan, si Samson mitug-an kang Delilah. Ang akong buhok wala gayud katupihi. Sukad sa akong pagkatawo, ang Diyos mipili kanako espesyal nga alagad niya nga gitawag Nazareo. Kung ang akong buhok tupihan, mawad-an ako sa akong kusog. Pusa samtang natulog si Samson, si Delilah mitawag og usa ka tawo aron sa pagputol sa buhok ni Samson. Sa nahigmata si Samson, nawala na kaniya ang iyang kusog. Ang mga Pilistihanon nagdakop kaniya ug naghimo kaniyang ulipon. Dali ra nila siyang nadakpan ug ilang gilogit ang iyang duha ka mata. Unya, ilang gibalhog siya sa bilangguan ug gipatrabaho nga nagguyod ug bug-at nga galingan nga bato. Usa ka adlaw ni ana, ang mga Pilistihanon may dakong pangilin sa pagsimba sa ilang Diyos nga si Dagon. Ug ilang gipagawas si Samson sa bilangguan aron himuon siyang kataw-anan. Apan ang buhok ni Samson nakatubo na pod. Si Samson mihangyo sa Diyos nga himuon siyang lig-on sa katapusang higayon. Mihangyo siyang tultulan sa duha ka haliging nagpugong sa tinukod. Unya miampo siya sa Ginoo nga makusgan ug misinggit siya. Pasagdi akong mamatay uban sa mga Pilistihanon. Gitulod ni Samson ang mga haligi ug ang templo nahugno. Ibabaw ni Samson ug sa tanang 3,000 ka Pilistihanon nga 15 anaa sa kasaulugan. Si Samson wala motuman sa iyang mga saad. Apan ng Diyos mituman sa iyahang mga saad. Ug mao kato ang istorya sa pinakakusgang tao sa tibuok kalibutan. Salamat kaayo sa pagpaminaw. Palihog kog subscribe ug pag-like ani nga video. Giambit pud ta mo nga i-share ning video sa inyong mga friends ug family sa Facebook. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod. Makadaog kaya si David nga gamay man kaayo siya? Tara mga bata, atong susihon kung kinsay makadaog sa away ni David ug sa higanting si Goliath. Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Karon, atong ipadayon ang mga istorya sa Biblia. Ang Diyos mipili kang David. Ang unang hari sa Israel ginganlag Saul. Nilabay ang 10 ka tuig umanahimong hari si Saul. Apan siya wala mituman sa Ginoo. Mao kini si Samuel. Si Samuel usa ka manlalagna. Ang Diyos miingon sa iya, pangit sa katawo nga ginganlan og Isay. Usa sa iyang mga anak nga lalaki mao ang mahimong bag-ong hari. Nakita ni Samuel si Isay sa Bethlehem. Gitanaw niya ang 7 sa mga anak ni Isay. Gwapo
ug kusgan sila tan-awon. Sa dihang nakita ni Samuel ang kinamagulangang anak ni Isay nga si Eliab, nakaingon siya sa iyang kaugalingon. Kini, siguradong mao ang usa nga gipili sa Dios. Apan ang Dios misulti kaniya. Ayaw pagtan-aw sa gitas-on ug sa iyang kaambungan. Wala ako magpili kaniya sa pagkahari. Busa, si Isay nagtawag sa iyang anak nga lalaki nga gihinganlag Abinadab. Apan ang Dios wala magpili kaniya. Sunod, gidala ni Isay ang iyang anak nga lalaki nga si Samma. Apan ang Dios wala magpili gihapon kaniya. Si Isay nagdala sa tanang 7 niya ka anak nga lalaki kang Samuel. Apan ang Dios walay gipili bisang usa sa kanila. Dili sila, miingon ang Dios. Wala ko'y labot sa hitsura. Gihuna-huna ko kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Sa katapusan, ilang gipaanha si David. Kinsa mao ang kinamanghuran. Nakita ni Samuel nga siya gwapong pagkabata. Kini mauna, matod sa Ginoo. Busa, moabot ang panahon nga si David mahimong hari sa Israel. Si David ug si Goliath. Milabay ang mga tuig ang Israel nakig-away sa mga Filistihano. Usa ka higanteng Filistihano nga sundalo nga ginganlag Goliath mihagit sa mga Israelinhon sa pagpadalag kampyon aron makig-away kaniya. Apan ang mga Israelita nang hadlok pag-ayo. Ang tulo ka magulang na igsuong lalaki ni David anaa na karon sa kasundaluhan ni Saul. Busa, usa ka adlaw ni ana, si Isay misulti kang David. Pagdalag pipila ka pagkaon sa imong mga igsuon. Susiha kung unsa na ang ilang kahimtang. Sa pagkahiyabot ni David sa kampo sa kasundaluhan, nangita siya sa iyang mga igsuong lalaki. Ang Pilistihanong higante nga si Goliath nahiyabot sa pagbiay-biay sa mga Israelita. Misinggit siya, pagpili og usa sa inyong mga lalaki sa pakigsangka kanako. Kung siya makapatay kanako, kami mahimong inyong mga ulipon. Apan, kung ako makapatay sa iya, kamo mahimong among ulipon. Si David nangutana sa pipila ka sundalo. Unsa may madawat sa usa ka tawo nga makapatay ni ining Pilistihanon ug magpagawas sa Israel ni ining pakaulaw. Mahatagan siyag daghang bahandi ug ang anak babayi ni Haring Saul mismo mahimong iyang asawa. Miingon ang sundalo. Apan ang tanang mga Israelita nangahadlok kang Goliath. Siya may kapinsa 9 kapiil, dulan sa 3 kametros. Ang katas-on ug ang laing sundalo magdalahay sa iyang taming para kaniya. Si Haring Saul nakabati na si David gusto makig-away kang Goliath. Miingon siya, "Bata ka pa lang," sulti ni Saul kang David. Si David mitubag, "Ako nakapatay og usa ka oso ug usa ka leyon. Ug ang Pilistihanon nga si Goliath mahimong sama usa kanila. Ang Ginoo mo tabang kanako." Busa, gitugutan ni Saul si David nga makig-away kang Goliath. Namunit si David
ug 5 ka hamis nga bato. Gikuha ang iyang lambuyog ug milakaw sa pagtagbo sa higante. Sa dihang nakakita si Gulayat kaniya, siya miingon, "Duol lamang kanako, ug akong ihatag ang imong lawas sa mga langgam ug sa mga mananap aron kanon." Apan si David miingon, "Ikaw mianhi kanako uban sa usa ka espada, sa usa ka bangkaw ug sa usa ka salapang. Apan ako mianhi kanimo uban sa ngalan sa Dios. Niining adlaw ang Dios mutugyan kanimo sa akong mga kamot, ug ako magpatay kanimo." Unya si David midagan paduol kang Gulayat. Iyang gibutang ang usa ka bato sa lambuyog ug gilabay kini niya ug makusog.